nangyayabot atong butagan dito sa Ginoo moderator. So padayon ko magsuon akong pamatud-an nga the Roman Catholic Church may matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo 33 AD Anno Domini dito sa Jerusalem sumala sa Biblia og referensya. Buhaton na tunay within 20 minutes. Now I would like to lay down the foundation of my proposition. First, nga ang akong format ingon ini. Pabarugol ako mang tema katunga sa oras sa 20 minutes so 10 minutes ako pabarugol. Kung ma-establish na ako ang tema sa Simbahan Katoliko, ang next 10 minutes will be according to the rules of argumentation and debate by Attorney Efren Ramirez, usa ka professor sa University of San Jose de Colitos, Cebu, na nagkanayon siya, the affirmative proposition when he already successfully established his facts and evidences supporting his claim, he can also make use of his time to make a counter proposition which is adverse to the negative side. So, by comparative study, human ako pabarog sa Simbahan Katoliko, pwede na ako ikumpara ang Katoliko sa iya po sa kong katbang. Kaya kung sa boxing pa, logically, sakto man na. Kaya dadaay boxing na puro ratak sagang-sagang, na nga negatibo, at yung kontra katbang, pwede hapak na ito, sige lang tagpanagang. Basta makakuha na itong style sa katbang, pwede sa nato siya mutira sa ta. So, human na logically, ang debate, nasa na sa Art of Argumentation and Debate by Francisco Africa. Now, ikaduha nga i-lay ako nga foundation is that the proposition itself tells us prove according to the Bible and references. Sumala sa Biblia og mga referensya. Kung sa may pasabot nilang sumala sa Biblia, dili ni sumala sa usara ka version sa Biblia. Kaya nagsabot ni Rey Condino, gentleman's agreement, that we can use any Bible but preferably sa Katoliko, duway rose version, na akong i-affirm, okay ko, and Lapina Vulgata, Monsignor Yap, Cebuano version, okay sad ko, supporting lang mga uban version, Catholic and Protestant, okay sad ko na lang. So any Bible, basta Protestant and Catholic, mainly Douay Rheims and Lapina Vulgata. Now second point, kung pamatudan ako sa Biblia, pasabot na ini, dili isaw sa katsitas lang. Kaya the Bible, 2 Timothy chapter 3, verse 16, all of scriptures is inspired by God and it is useful for teaching of truth, ang tibuok kasulatan, gibug na sa Diyos, o mapuslanon, alang pagtudlos kamaturan. So magtudlos kamaturan, dili o sa kasitas, kundi ang tibuok yung Biblia. So later on, ako na ni i-happen, kaya base na itong iksoon nga si Bradley Matintal, na nang pangutana nga o sa kasitas, ipabasa tanan text ang tanan pulong sa itong proposition. That is very unfair, because if you let me read the whole proposition, in one single verse, then it is not anymore a dialogue. Why? Kaya kung naanasaw sa kasitas ang tibuok proposition, ngano maglantugi pamanda? Oh? Unya, ikaduha, that is fallacious because whole of the Bible is not only one verse. Daghan kay kalibo-kalibo ka bersikulo sa Biblia. Unya, ang pamaagi sa balaang kasulatan mismo, may tutamdan dili nga itong kagalingong tawhanon nga paggamit sa Biblia, kaya para lang makalusot ang itong gusto nga mapalusot. Pananglitan sa gingon ni Propeta Isaiah sa Isaiah Kapitulo 28, versikulo 10, kama 13, kahit gitudluan kita niya bisan sa magagmayng butang, o tudluan ka mo sa Ginoo sa matagpulong, o tudling gayon. So, dutay dito, dutay din he, bersikulo dito, bersikulo dire, jutay na tudling dito, jutay dire. Dili o sa katudling, way mabasa sa Biblia nga nagingon ng Diyos nga magpamatuod mo sa kong doktrina o sa katekstos Biblia. Okay, pananglitan ng Ginoo ni tudlog bunyag. Mingon na Ginoo, palakaw ka mo pamunyag. O Pablo, ayaw na mo, paghilom na mo, ayaw mo pagsulat og parte sa bunyag. Ikaw po Pedro, ay pagkaroon po parte sa bunyag. Madaghan na teksto sa bunyag. Dili, ingon na ana. Ang bunyag, si Kristo nagsogo o sa nakadoktrina. Pero ang mga teksto na nagsuporta sa nakadoktrina may itong sabunyag, daghan kayo sa bagong tugon. Mausad karoon lang itong pagdipinsa sa proposisyon na pamatudan ako na Simbahan Katoliko Romano inukod ni Kristo. 33 AD, Jerusalem, specific na lang dapat, ubang ang Anno Domini, ang tuig, 33 AD, sumala sa Biblia o sa referensya. So now, that I have laid down the foundation, allow me now to present my case
to defend such a proposition. First, it is prophesied in the Old Testament. I will just use the Douay Rheims version kay gusto po ni Brad Rey Condino nga Brad Alvin, kanang authorized version sa English. Douay Rheims kay mo lang authorized version sa Catholic. So I will respect his wish and I will use this Douay Rheims version to defend my proposition. In Jeremiah chapter 31 verse 21, Jeremiah chapter 31 versículo 21, set the watchtower, make to thee bitterness, direct thy heart, unto the right way where thou hast walked. Tanawa o pangita ang husto nga dalan. So doon ay giagda ang Diyos na mangita at sa husto nga dalan nga agtutal ng mga lakat. Kung sa Jeremiah 6:16, giklaro ni usa sa mga karaang dalan ang gipasabot sa Jeremiah 32:21 na kini paborito sa ni Mr. Eli Soriano sa dating daan. Jeremiah 6:16-17, mao kining giingon ni Jehova, tumindog kamo sa mga dalan ug tanawa ug pagutana may tubod sa karaang agayanan. Kun hain lang may dalan og lumakaw kamo ni ana og makakaplag kamo sa kapaulayan alang sa makalag. Apan sila miingon kami dili mo agi dito. Jeremiah kapitulo 6 versikulo 16. Kung sabog na King James Version sa tumigsong maputisante, paborito sa siguro ni Brad Rey Condino, sa maurang versikulo ganyang kapitulo sa unang teksto sa Jeremiah 31:21, giklaro gidili nga dunay timaan kanang dalana nga itong pangitaon. Hey, sayo po ang Ginoo kung papangitaon tagdalan, nga way timaan. O may timailhan ba? Ang Ginoo, magpapangita ka nagdalan, ibutangan din nagtimaan kayo rin mga saag. Dali lagi kayo tumatultulan kay karaan nga dalan, Jeremiah 6:16. O niya, gingon din magpatindog kag mga mahon sa mga liganan o magbuhat kag mga haligi o mga ilhanan nga magatultul sa dalan. Ipahimutan sa mga kasing-kasing ngatos dalan, bisan pa sa dalan ngayon mong gantuan. O klaro, makatultul pa kay pahimutangan kinig mga haligi, mga timaan, mga timailan. Jeremiah 32:21. Karon unsa maning dalana, magipasubay sa Ginoo kanato. Ini ang katubanan sa bagong tugon, wala ay lang iglesia ni ang pundok sa Dios kay gitukod sa buhat noy bi 1:2. Giingon diri ni San Pablo pag-asa ni San Lucas, og nangayo kaniya si Saulo og mga sulat alas sa sinagoga sa Damasco, aron kung may hikitan sa kauban sa maong dalan, capital D dalan, pasabot ang pundok ni kisang ning dalan, mga lalaki kon mga babae, pasabot ang simbahan kon iglesia, pagadalto niya ng ginapos ngadto sa Jerusalem. So klaro kayo ang katumanan sa dalang ipangita, dili kaning highway diri sa Valencia o highway ba sa Rumag sa Jerusalem nga malaktan sa tao nga abog kayo, kundi lang iglesia din nga gitukod sa Ginoo. O ang iglesia ang gitukod sa Ginoo, kung dili Ginoo may nagtukod nini, kawang lamang mao sa ning gitawag og balay sa Dios. Psalms 127 versikulo 1. Psalms chapter 127 verse 1. Atong basahon diri sa Bugna King James Version, paborito sa mga Protestante. Gawas nga si Jehova ang magatukod sa balay, kawang lamang kahago nagtumang nagtukod nini. O gawas nga si Jehova ang magabantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa tao nga nagbantay nini. Salmo 127:1. Unsa kining balay nga pagatukod sa Dios sa bagong tugon ang katumanan, mao kaning iglesia nga gitukod sa itong Ginoo. Ingon ni San Pablo sa 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Apan kun ako malangan og dugay aron masayran mo kung unsang pagawi sa mga tao, sa balay sa Dios. Unsa ning balay sa Dios ka? Kung dili Dios may nagtukod tao, kawang lamang. Ang balay sa Dios mao ang iglesia sa Dios kabuhi, haligi o patukuranan sa kamaturan. Nga kining balay sa Dios nga iglesia sa Dios, ang simbahan mo ning balay sa Dios kung church, kung iglesia, haligi patukuranan sa kamaturan sa tupadunay matud gisimba nga gitukod sa Ginoo. Karon kay 44,000 naman kapin kasimbahan ang giwalis tibuok kalibutan sumala sa World Christian Encyclopedia. No census 2012 page 100. So mangita tani ning 44,000 kapin kung kisa matuod ini nga simbahan. Unang Timoteo 3:15 nga tinukod sa Ginoo. 1 Timoteo 3:15 og Psalmo 127:1. Dunay ngalan ug timaan ang simbahan kung dalang nga gitukod sa Ginoo. Sumala ni malalag na Isayas sa Isayas kapitulo 62 versikulo 2, dili na Israel kung katawa sa Dios mga Hudiyo ang pagkatawgon nga katawa sa Dios kay tawgo na sa bagong ngalan nga igalito gikan mismo sa baba sa Dios. Isayas kapitulo 62 versikulo 2, o ang mga nasod makakita sa imong pagkamatarong, o ang tanang mga hari makakita sa imong himaya, o ikaw
pasabot ng katawan sa Diyos. Pagkatawag na sa sukangalan, nga bago, nga igalang mismo sa baba sa Diyos. Isaias Kapitulo 62, versikulo 2. So di na Israel, di na Huda, di na Jerusalem, bago ng Jerusalem, bago ng Israel, bago ng Huda, kung sa mga lana, mauling iglesia. Kung saan kong pamatuod ka ron, iglesia katolika. Nga naman, Isaias 62:2, Isaias Kapitulo 56, versikulo 7, nagikutlo ni Kristo sa bagong tugon, Marcos 11:17, nagkalayo ng Diyos mismo, kagikan man sa baba sa Diyos, ang ngalan sa imbalay, sa isimbahan, Salmo 127:1, Isaias 56:7, Marcos 11:17, o 1 Timothy 3:15, maukini, kaya nga kong balay, nagingon ng Diyos, pagangalan, kung saman, nga usa ka balay alam po anan, balay alam po anan, iglesia, simbahan, o sa isumpay, alang sa tanang kanasuran, alang sa tanang kanasuran, way lain kung tanawin ni Masiksyonary, universal kung katulika, sa to pa, balay, iglesia, alang sa tanang kanasuran, katulika, iglesia, katulika, mauna ito maturan. So, kana, tumanong, yun na kay pulong manas kino. Kaya kung di na, ito nga lang, Iglesia Katolika, Iglesia Universa, alang sa nagkalasuran ng simbahan, tinupod sa Diyos, alang supak-supak ka sa Diyos. O nang mahibong ko sa kong kaatbang, ang ilang simbahan, Seventh-day Adventist Church, huwag itag natin sa Biblia nga, ang pagangalan akong balay, ikapitong adlaw, o ni Adventista magpaabot sa kong pagbalik sa kong anak, huwag man itag na. Pero sa Katoliko, itag na. Ang galing ikutlo sa itong Ginoo. Asa, akong gikutlo ganina, Marcos 11:17, this alone would suffice that the house of God, the church of God, built by our Lord and Savior Jesus Christ, is the Catholic Church by this sign and name alone, according to Him, our Lord Jesus Christ, the founder of the church, in Mark chapter 11, verse 17, in which He says, ang akong balay, wala ba may sulat? Kung nagtudlo sa kanagingon kanila, wa ba kang bumakabasa sa kasulatan? Nga nagkalayon, kinutlo, 56:7 sa Isaias, ang akong balay, pasabot ng iglesia, simbahan, 1 Timothy 3:15, pag-aralan, litra po litra yung pag-aralan, balay sa pag-ampo, iglesia, balay sa pag-ampo, simbahan, alang sa talang kanasuran. Oh, mangutana, unsa may mong denominasyon, bakikaw man sa gmingon mga apostol, ayon magulang Ginoo, balay sa pag-ampo, alang sa talang kanasuran. Itaasa po na ng imong reliyon, brad, uy, usama sa kasintins, walang Ginoo muna, iglesia, balay lang po anan, iglesia o sa kapulong. Alang sa nagkanasuran o sa pagkapulong, universa kung katolika, iglesia katolika, huwag ilayin na ng meaning. Sa pamalilay na ng meaning, pagdala mo diksyonary, encyclopedia, huwag ilayin na ng meaning ni Marcos 11:17, Isaias 55:17, Universal Church or the Catholic Church. Wala kayo huwag mandawata lagi ang gingharian sa Diyos na panguluhan sa Misayas ng mga si Kristo sa mga Hudyo, wala nagtagkas Kristo, dili na sa Hudya, kundili ibalhin dito sa lain ng nasod ng mga pamungan nini. San Mateo Kapitulo 21, versikulo 43, dingon si Jesus sa mga Hudyo, busa naging unaw kaninyo, nga pagkakuhaon kaninyo ang gingirian sa Diyos, o gigahatag sa sakanasod na pamakapamunga sa mga bunga nini. So primero, dito gitukot sa Hudya, kayo si Kristo, San Mateo 16:8, nato sa sunidi, thou art Peter, and upon this rock, I will build my church, and even the gates of hell shall not prevail against it. And to you, Peter, I give the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bound on earth shall be bound in heaven. Whatever you loose on earth shall be loose in heaven. Matthew chapter 16, verse 18 to 19. Yan ang tagna nga matuman sa Hudya, sa Jerusalem, sa adlaw sa Pentecostes, Buhat Kapitulo 2, versikulo 1, Matos 47. Kaya ngon si Kristo, una sa musaka nga sa langit, nga isang niya gud ang pagpasaylo sa sala, o katumsanan sa tao, dili magikan sa bisag usang nasod. Dili sa Amerika, sa masagigikanan sa Adventist Church, nga nagtugod sa Amerika na nagigikan, wabitikan sa Jerusalem, nga ipasang niyo pa na sa Jerusalem. Sama po sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, gikan po sa tao na Manila, dili gikan sa Jerusalem, musang niyo pa sa sila sa Jerusalem. Yan ang Iglesia, gikan yun sa Jerusalem, huwag lain na gikan sa Jerusalem, ang Iglesia Katolika. Lucas 24:47, ingon si Cristo, o nga sa iyang ngalan ni Jesus, igawalang paginulso, nga pagpasayo sa mga sala, sa tanang mga nasod, magsugod gid sa Jerusalem. Na kay bisan nagsugod sa Jerusalem, wa dawata sa mga Hudyo, mo nang Mateo 21:43, wow na dingaran sa Dios ang iglesia, i balhin o ilalin nito sa nasod nga makapangunan ini. Kay si Kristo bisan nabanhaw na sa misaka sa langit, si Pablo sa kagabi na nagipakitaan ni Kristo sa Buhat 23:11. Gikan sa Jerusalem asa man pagpamatuod ang testimonyo ni Pablo ipa balhin gikan sa Jerusalem.
buhat 23:11. Og sa gabi nga misunod ang Ginoo mitundog tupad kaniya og mingon, magmalipayon ka Pablo, kay ingon nagpamatuod ka may tuod kanako sa Jerusalem. Ingon usab, kinahanglan usab ikaw magpamatuod kanako ngadto sa Roma, dili Pilipinas, dili Amerika, dili sa usa Espanya, kun dili ikay sa Jerusalem, ang sunod sa Jerusalem Roma na. Wa gila ang trajectory. Ang daganan sa Kristyanismo gikan sa Jerusalem, padung gila sa Roma, gikan sa Roma, ngadto na sa pakaylaps sa kalibutan. Dili kay gikan sa Jerusalem, mukalit lang nagbasa-basa Biblia, maadto sa Amerika, Amerika kay kalibutan sa Pilipinas. Wa na bis Biblia. Basaan ang dapita. Di mo na importante ang Jerusalem kay ato makita ang pagkamatuod sa Kristo, ginuko ni Kristo, nagsumikat ang nasugod sa Jerusalem. Lucas 24:47, buhat 2:1-47, nagilagpoy sa Roma, buhat 23:11, o bingo ni Pablo sa sulat sa Roma, ito masama din eh. Umabad yung nasurat, tinuod ka ng bingo ni Rey Alvin, natin yung nasurat man yung makapamunga sa bunga, na gusto sa Diyos, pamunga ni ini, maugyod, ingon din Roma kapitulo 1:5-8, kamatris, Romans chapter 1:5-8, kama 13. Napilagi kaniya na kadawat kami sa grasya at sa pagkaapostol. Ngadto sa pagkamasilunan sa pagtuos kila Claudel sa panamanasod. Tungod sa ngala, nga sa taliwala niyang kanasulana, kamuusap ng mga taga-Roma, tinawag ng mga iyan ni Kristo, alang sa tanan nga nasa Roma, mga hinigugma sa Diyos, nga gitawag ng mga himbalaan kung santos. Mainyo ang taang grasya at pagkikayot na gikan sa Diyos na tumamahan o sa Ginoong Kristo. 8. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa kong Diyos kaya ng Jesus Cristo. Tungod ka niyong tanan, ang inyong pagtuo, ginamantala sa tibong kalibutan. Sa Griko, Hephaestus humon, kat ang heretay in holo tukos mo. Walang word Catholic, kat kilatibukan sa talagalasuran, kat ang holos, walang Katolikos. Roma ang 8. Sa Griko nga Biblia, kaya doon ako yung Griko nga Biblia din eh. Mawagin niya nasulat, kat ang heretay in holo tukos mo. Only etymology of the word, kagitanan sa word Catholic, na English na, ikaw nila sa Greek na katahulos, isumpay, katulis, pasabot na, ipakailap sa tubuh, talang kalasunas tubuh kalibutan. Base ni nga teksto sa original na Grego, Roma Kapitulo 1, versikulo 8. Aliyang pangungan ini sa Roma, hantos tubuh kalibutan, Roma 1, 8, tama 13. Kaya si Pablo, bisa nang to daron, ginaulangan ako, aron ako ato na yung bunga, usap, diyak ka ninyo, ingon man sa uban ng mga hintil. Utangan ako sa Kristiyano ng mas mga dumulong, sa mga makinad mano ng mas mga burong, o sa kultong sa pumahimok, anda mo ko sa pagwari sa aming balita, kanin niyo sa nga nasa Roma. Roma 1:13, ang namunga ang katawan sa Diyos, ikan niyo sa Roma, Roma 1:8, mukay labs ni Bukalimutan, ang iglesia sa Roma. Ilang ka minutes na minute? 20. Puro kang 20 minutes? Ako talahang yung timekeeper, ang moderator, nga musignal 5 minutes before the time. Para sa unang kapag-ibuan. Okay, ang moderator. Oo, oh, gusto yung moderator sa sundot ng tagay, lalatas ko sa sami. So, may napustaran? Ang signal ng tagay na sa upang, 5 minutes before. Oh, nagkaroon natin yung lapang minutes na ayan na patingan, makamangon pag-abot po na po. Mapagulang daw, mga moderator po ko ron. Salamat po sa panahon. Sa Diyos. Okay. Ato na dunggan ang pamahayag. Siguro, may palo naman ang matag-usa na anin sa mong ilang tima. Prove that the Roman Catholic Church is the one true church founded by Christ in Jerusalem. On 33 AD, according to the Bible and reference. Okay. So, ang diklaro na nagaan niya. So, ang nakamutan niyo rin, doon ay balig, ang time dito na, i-ready ang time dito. Ready? Doon ay 10 minutes nga cross-examen. Okay. Doon ay 10 minutes nga cross-examen. Kaya ang ihatag doon nga ang gihatan niya panahon sa pagpangutana 1 minutes dahil ang panahon sa pagtuban 1 minutes sama okay. Dahil ang istorya nila mupaluap lang ang pagpangutana kung di ikaw makauyon yan na pong bugay na pong pangutana mawa ko na? Okay, salamat. Okay, panayon pa mga kaigsunan niya na ta sa bitawan cross-examen
Agi lang sa hotel ba talang yangyo ayon do nga wala nang mga kadro itsura no basi para lindot ya pamilaw na mong dibit ba dayon mangutana isa pod mo sama o bintas ka murba pakutana na kayo ang minutes dayon panahon sa mutubag di pa po mupunin ko mutana sa di pa po mawala ng tubag agi ato na nyatag ang panahon sa pagpangutana sa ato ang soon ikang sa SD Church 5 Evangelist Rey Condino. Okay, may hapon, Brother Alvin. Nice seeing you. Ang pangutana din eh, sa daghan ng mga tekstong imong igamit, imo bang napamatud-an sumala sa tema nga matod pa sa imo gitirmahan o ako gitirmahan na pamatud-an nimo nga ang Roman Catholic Church mao ang matod niya iglesia na gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem niya tong tuig 33 sumala sa Biblia o referensya nabasa ba nimo ang maonga pabatod? Ayan po po, kanilang pagpumutala sa tuig soul sa Rey Condino sa Seventh Adventist Church. Ang atong pamatuod, kaya natayang man naman ko, huwag pa makumpleto itong 33 AD. Pero itong first part nga Roman Catholic Church, tinukod ni Kristo sa Jerusalem, nakompleto na lang ito, natayang man, pero huwag pa mag-second stand. So, huwag pa lang sagot na huwag pa lang po makrubahin tanan, kaya nahap na lang po sa oras. No. Pero ang basic yun nga, proposition, naprubahan ako, nga simbang katuliko pinupo ni Kristo, Mateo 18:8. O niya, gikan sa Jerusalem, Lucas 24:47. Yadso sa Roma, 23:11. Nagikan sa Roma, minsan nga sa kalimutan, Roma 18, katahulos, kahit ang hilintay ng hulot ang gusto mo. So pagtuong katuliko, may nakailap ni ka sa Roma, hantos ni kalimutan, mo itong iglesia ng sa Jerusalem, niabot sa Roma, di kailap sa kalimutan, so iglesia katulika, sumala sa Jerusalem. Okay, sunod pangutanan. Kanusa man magsugod paggamit sa word nga Catholic Church? Kanusa magsugod paggamit ang word nga Catholic Church? Sa tuwing 33 man? Okay. I would like to point out the very good question of Brad Rey Condino that we can answer it in two ways. Historically, kanang iyang gibasihan mo niya iyang gitpuan. Ato lang ato lumahon, hindi nato sapakon. Pero ang pasamot na din ang Dian Ignacio na nagsugod ng Katoliko. Iyan ang di-communize pag ganlan ba? Pero ang sarang bahay, biblically, kay Biblia may nato tema, Biblia preferensya. Sa Biblia, doon na po yung Biblia ng Greek Godere, yung Godere sa buhat ng Ibit ng Rono, original Greek, Hemen Hon, Ecclesias Catholicness, kay Judias, Iglesia Katolika sa Hunia. So ang Katoliko, kung Biblia ang atong basiya, naa sa Biblia. Pero gigamit ni Ignacio, ang natin-tinidi, objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Wala may magsabot nga magamit siya o Grego. Ang amo kasabutan, Duhay version of Protestant Bible, wala labot ang Grego. Okay, kaya salamat sa pagdika ato kung i... Ato po na yung i-plasta no, ang base okay. Sa ni, Evangelist ni Condino rin. Oh. Ato po na yung i-balik po na yung sa base po siya ang Katban. Birthday, mukhang ta-objection ang tugo with respect to your objection na ang atong sabot, what is specific ang Grego o sa mga Protestant nila version? Basta kay tanang klases Biblia na mostly sa Douay Rhymes o sa Latina Bulgata ni Monsignor Yan. Pero sa Grego, appeal niya po na kay appeal mo na sa panaklasis Biblia. Kaya ang original na Biblia, kapag lumang yung kapitre as an Adventist na nagtuon sa inyong doktrina, nag-isulat pag ito original in Greek, Grego man. So, pwede po dito. Okay. Sa imong tawag na ako, kagahapon sa hapon, mga alas 4, tuwag ko sa tungantungan, wala ka mag-isgot o magamit o Grego, ang imong gusto nga pwede mo gamit ka o duway o uban ng mga Protestant Bible. Wag yung ka mag